Himna kini ninyong tanan. Siya ingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mousab pag-inom ni ining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bagong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Unya nag-awit sila usa ka awit sa paglayig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya niingon si Jesus kanila. Niining gabiuna kamong tanan managan ug mamiya kanako kay ang kasulatan nag-ingon patyon sa Dios ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw muuna ako kaninyo sa Galilea. Si Pedro miingon kang Jesus. Dili gayon ako magbiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan. Si Jesus miingon kang Pedro. Hinumdumi kini sa dili pagani imutok tugaok ang manok karong gabi ilimod mo na ako sa makatulog. Si Pedro mitubag. Dili ko gayon ikaw ilimod, bisan pagpatyon ako uban kanimo. Unya ang tanang tinun-an nanumpa usab sa ilo. Og si Jesus kuyog sa iyang mga tinun-an miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani ug miingon siya kanila. Panglingkod kamo dinhi samtang muadto ako dito ug mag-ampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo ug mibati siya dakong kabuon ug kahingawa ug miingon siya kanila. Hilabihan ng akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi ug pagtukaw uban kanako. Unya milakaw siya sa unahan ug mihapa sa yuta ug nagampo nga nag-ingon. Amahan ko, kung mahimo kuhaa ka nako kining kupa, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kun dili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplagan sila nga nangatulog ug siya miingon kang Pedro. Nganuman nga kamong tulo wala makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo o pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Ug nibiya si Jesus pag-usab ug nagampo. Amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kupa, matuman ang imong pagbuot. Ug mibalik siya pag-usab ug ang mga tinun-an nakaplagan niya nga nangatulog gihapon kay katulgon man sila kaayo. Mibiya no sab si Jesus kanila ug nagampo sa ikatulong higayon sa sabang mga pulo. Unya mibalik siya ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Nangatulog paghihapon kamo ug namahulay. Miabot na ang oras ng anak sa tao itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo kay manlakaw na kita. Tanawa ani ana ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas, ang usa sa 12 ka tinun-an. Kuyog kaniya ang dagang tao nga nagdalag mga espada o mga puspos. Sinugo sila sa kadapuan sa mga pari o sa mga punuan sa mga Hudeo. Ang mabudhiwan naghatag kanila o usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hakkan, mao ang inyong gipangita, dakpa siya. Sa pag-abot ni Judas, miduol siya dayon kang Jesus o niingon. Magtutudlo ang kalinaw maguman kanimo. O gihagan niya si Jesus. Si Jesus mitubag. Higala, buhata dayon ang buot-bong buhaton. Unya miduol sila kang Jesus o ila siyang gidako. Unya usa niya atong kauban ni Jesus, miipon sa iyang espada ug itigpas niya ang ulipon sa pangulong pari. Ug naputol ang usa ka dalunggan niya. Unya miingon si Jesus kaniya. Isakop ang imong espada, kay ang maggamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod na makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan ug ipadala niya dayon kanako ang kapin sa 12 kahot-ong sa kasundaluhan nga mga anghel?
Apan kung buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon, na kinahanglan mahitabo kini. Unya miingon si Jesus sa mga tao. Tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pa kamog mga espada o mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako dito sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caifás, ang pangulong pari. Diin nagatigom ang mga magtutulo sa balaod ug ang mga punuan sa mga Hudeo. Minunod si Pedro nga nagpaantaw hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya misulod siya sa hawanan ug minlingkod uban sa mga gwardya. Aron mahibaluan niya unsay sangputan niining tanan. Ang kadaguan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitan ikabutang-butang nila bato kang Jesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayon sila hikaplagan, bisag daghang tawo ang niadto ug nagsumilon og mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tawo nga miduol ug miingon. Ining tawhana nag-ingon, makahimo ako pagawa sa templo sa Dios o patindugon nini sa tulo ka adlaw. Mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Jesus. Wala ka ba'y katubag niining sumbong bato kanimo? Apan wala motubag si Jesus. Busa ang pangulong pari nisulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw, sultii kami kung ikaw mao ba ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Si Jesus mitubag kaniya. Giingon mo, apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon makakita kamo sa anak sa tao nga naglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan ug muanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigising sa pangulong pari ang iyang bisti ug miingon. Dakong pasipala, wala na kita magkinahanglag dugang pang mga saksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala, unsay inyong huna-huna. Ug sina mitubag. Sadaan siya o kinahanglan patyon. Unya gilunan nila ang iyang nawon ug ilang gibunalan siya ug kadtong misagpa kaniya miingon. Pag-ana, Mesiyas, kung kinsay nagsagpa kanimo. Si Pedro naglingkod sa gawas dito sa hawanan sa diha nga usa sa sulugoong babay sa pangulong pari miduol kaniya og miingon. Ikaw usa kauban ni Jesus nga taga Galilea. Apan gilimod kini ni Pedro at ubangan nilang tanan. Wala ako makasabot sa imong gipanulti. Mitubag siya ug unya migula siya sa ganghaan. May laing sulugong babay nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tao dito. Kauban siya ni Jesus nga taga Nazaret. Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro ug mitubag siya. Ipanumpa ko nga wala ako makailang ni anang tawhana. Wala madugay ang mga lalaki nga nagbarog dito. Miduol kang Jesus ug miingon. Sa walay duha-duha, ikaw usa sa mga kauban ni Hesus, ang imong sinutihan magpaila niini. Unya nanumpas si Pedro nga nag-ingon. Silutan paunta ko sa Dios kung namakak ako. Wala ako makaila ni anang tawhana.